Ay, Wad! Sabay buhato na to, ani, Wad? Kanang mga tools sa inyong gigunitan, isok-sok na sa inyong lobot. Dapat no reaction, kay kung mukatawa mo, kung magkilak-kilak mo, kita aman yung bututa, hampak na sa inyong ulo. Pen! Dre! Huwag mo tayo mga panirada ron! Kasi wala! Basta wala ha! Pen! Huwag mo tayo pang dulag Roblox! Huwag mo tayo kwarta! Ata mangita ni kwarta! Para makadula lang! Lagi ba yan? Ikaw, Dre! Amo tayo mangita! Food. Ay, Doy! Di ba naman tayo patapormasi kagawad sa una? Paliga ba kang mga dula? Bitabi no! Di ba tayo kabalo ng basketball? Lisod ba kayo na dulaon? Bitaw, Pen. Di bitaw tayo kabalo ng basketball, Pen. Bitaw, no? Ang sabi na ito i-suggest ka kagawad nga dula nga. Dagog-dagog premyo ah. Dagog-dagog premyo dito. Bitaw, no? Bitaw lang tayo lang kagawad magsabot. Tara, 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 tara. Tara, tara, na. Boy! Boy, nag-issue na ako sa imo na batuta, boy! Pud, dako ara pa dani oy. Nagreklamog dako diha, Dako ubog ka, dako ng batuta. Boy, duwata na ni, boy! Oy! Kasi ito yun ninyo? Kung saan mo, Dre? Wad na kay padula drawan. Balag parlor games lang gudwan. Balag ginagmay nga premyo lang gudwan. Ay, nagbalik na mo itong padula sa barangay, itong liga, basketball. Ay, na basketball wad kay wa may talenta na. Balag parlor games lang gudwan kay dali lang kwarta ba kwarta. Sige. Padulaon ta mo. Pagkuha mo og tools dito sa motor. Pasigunsa. Boy. Pagandam. Ha? Tools na sa motor para makadula ta. Tara, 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 tara. Kaniwan, nakita na ko wad. Ali naman ni wad. Darawad, star scroll. Tama na ni wad. Sige, mayo na, mayo. Asa naman tong isa? Di ba yatoy? Pero sige. Magsugod na ta. Ay, wad. Sabay buhato na to, ani wad? Kanang mga tools sa inyong gigunitan, isok-sok na sa inyong lobot. Dapat no reaction, kay kung mukatawa mo or maunsa mo, kung magkilak-kilak mo, kita aman yung bututa, hampak na sa inyong ulo. Sas, gamaya ko ay. Ka-Andre, perting na ko ah. Sige, kisay muna sa inyong dua. Sige wad, ako na lang wad. Sige, Dre, ikaw na, Dre, sige, Dre. Tugtan na ako wad. Sige, Pen, ikaw na pod, Pen. Kita na mga kandre. Nabunala, no? Sige, ikaw na pod, sunod na pod. Sige wad, ako na pod wad. Labay pagkapili sa wad sugdan na akong isa wad ah. Busy ka wad oy. Kanina pod wad. Sana pod ni. Ay! Tawa day ka ha. Siya nga ni Stephen, nagkatawa mo gud siya. O gani wad no. Daog nung tagay siya, no? Ano ka to? Saan nga mo guro si Stephen Bayang? Katawan ramang ko? Wad! Ara ko wad! Ako kayo! Ay, di ko ni Ron! Di ko